pas Biblia, Mateo chapter 4 verse 4, ang tao dili mabuhi pinaagi sa pan lamang. Ha? Ang tao dili mabuhi pinaagi sa pan lamang, but by every word that comes from the mouth of God. Oh. Mabuhi po ang tao pinaagi sa pulong sa Dios, mga kabombo. Na mga tao nga tambok, way basa-basa Bible, daot kayog kalag. Apanay tao nga daot, sige basa og Bible, tambok kayog kalag. Busog kayo ang kalag sa mga espirituhanon nga pagtulunan. Mangutana ko, mga kabombo, ikaw nga naminaw ron, sige magyuntag kanang nga simba, sige tag penitensya, sige puasa, panahon sa Semana Santa, adto ta sa mga simbahan, magbisita sa iglesia, panahon sa Semana Santa, mag Station of the Cross ta, ug uban pa. Mangutana ko nimo, ikaw nga naminaw karon, kung panalitan mamatay ka, pangutana, luwas na ba ka? Kay baw baka asa padong imong kalag, mga kabombo. Kaya kung atong basahon ang pulong sa Dios ang Biblia, Isaiah chapter 59 verse 2, tungod sa sala nalayo ta sa Ginoo, tiaw mo na. Tungod sa sala nalayo ta sa Ginoo, unya wala rabay makasod sa langit nga makasasala. Sa ato pa, kung ikaw makasasala, maimperno dahi ka o mamatay ka. Kung imong basahon ang Romans chapter 3 verse 10, matod pa sa maog Biblia, kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong. Kitang tanan tao ibabaw sa kalibutan, puros ta makasasala. Walay tao nga matarong. Tanan mga kabombo, nga mga tao ibabaw sa kalibutan, walay matarong, puros makasasala. Dili tarong. Dili tarong. Way tao nga matarong. Ha? Ang Biblia gasulti ana. Romans chapter 3 verse 10. Oh. Nya, tungod sa atong sala, nahilayo ta sa himaya sa Dios. O basahon ning gihapon nimo ang Biblia, Romans chapter 3 verse 23. Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios, mga kabombo. Oh. Onya, bisan pa og kuan, kinani ang maghimo kag mga maayong binuhatan, mga kabombo, no? Dili na siya makapalangit sa imong kalag. Bitaw, bisa pag maghimo ka og mga maayong binuhatan, dili na makapalangit sa imong kalag. Moabot ta diyan napita. Matod pas Biblia, Ecclesiastes chapter 7 verse 20, dinis kalibutan walay tawo nga nagbuhat kanunay og matarong og dili gyud masayop. Oh, tiaw mo na. Dinis kalibutan walay tawo nga nagbuhat og tarong. Walay tawo nga dili masayop, walay tawo nga dili nga matarong. Tiaw mo na. Tanan yun, walay exempted. Mga kabombo. Oh. Tungod kay nakasala man ta. Unsa may bayad sa atong pagpakasala? Ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing way katapusan nga naa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Mga kabombo, Romans 6 chapter 6 verse 23 kana mabasa. Mga kabombo. So unsa may buhaton para malangit? Mga kabombo, o Isaiah chapter 64 verse 6. Sama kami sa taong hugaw, o ang among matarong nga buhat, sama lamang sa hugaw nga trapo. O, tiya mo na. Namoy Bible diha, basaha. Isaiah chapter 64 verse 6. Sama kami sa tao nga hugaw, o ang among matarong nga mga binuhatan, sama lamang sa hugaw nga trapo. Ang imong maayo nga binuhatan, sama sa hugaw nga trapo. Biblia gasulti ana, mga kabombo. So kita tanan makasala ta. Imperno ta tanan, mga kabombo. Mao na nagpakamatay si Jesus Christ aron luwason natong mga kalag. Pero wala kini nagpasabot nga namatay na si Jesus. Laktod pa ka istorya, langit dahi tatanan. Ang tubag dili. Dili tanan ang malangit, mga kabombo. Wala magpasabot nga nagpakamatay si Jesus Christ para sa atong mga sala, buot bang sabton nga mga langit tatatanan. Ang tubag dili. Dili, mga kabombo.
So sa may buhaton para malangit ka mga kabombo, simple ra kayo. Kay nomdom ka atong duha ka kriminal gilansang sa kilid ni Jesus Christ sa wala og sa tuo. Niingon ang kriminal sa wala nga bahin, "Hoy Jesus, kung tinuod ka mangluluwas, luwasa imong kaugalingon, apil me." Tiaw mo na, gi-question niya si Jesus Christ, kung tinuod kuno siya nga Savior, luwasa imong kaugalingon, apil me. Gibadlong siya sa usa ka kriminal nga tulisan nga nas tuo nga gilansang mga kabombo. Unsay gisulti sa katong kriminal nga nas tuo nga bahin, niingon, "Hoy, kita maoy angay ilansang kay kita maoy makasasala." Number 1, iyang giangkon nga siya makasasala. Oh. Og ningon siya, "Hoy, Jesus, og na ka sa langit ha? Ayaw ko kalimti." Unsay tubag ni Jesus Christ? Karon dayon magauban kanako sa paraiso. Tiaw mo na. Iyang gi-acknowledge si Jesus Christ nga Savior. Unsay gihimo ni Jesus? Sige, karon dayon kuyog ta, paingon ta sa paraiso. So sa ato pa, katong naas tuo nga kriminal nga tulisan na langit siya, kuyog lang Jesus Christ nga namatay sila ilang kalag langit mga kabombo. Oh. So wala siya maghago og maayo. Kay kung basahon nimo ang Ephesians chapter 2 verse 8 ngadto sa 9, libre ang kaluwasan. For it is by grace you have been saved through faith. And this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Tiyaw mo na. Naluwas ka, pinagi sa grasya sa Diyos, pinagi sa pagtuo. Ha? Naluwas ka, tungod sa grasya sa Diyos, pinagi sa pagtuo. Dili sa imong kaugalingon. Gasa na sa Diyos. Ha? Gasa na. Dili pinagi sa imong binuhatan. Walay tao nga makapasigarbo, nga luwas sila tungod sa ilang maayong binuhatan. Walay tao nga makapasigarbo, ana. Titus chapter 3 verse 5. He saved us, not because of righteous things we had done, but because of His mercy. Tiyaw mo na. Naluwas atong kalag, dili tungod sa atong mga maayo nga binuhatan, naluwas kita tungod sa iyang kaluoy. Kinahanglan kita nga magpakatao pag-usab. Mo na gitawag og born again Christian mga kabombo. Magpakatao og usab pinaagi sa espiritu. Mo na gitawag og born again magpakatao pag-usab mga kabombo. Ang uban dili mo tuo si Jesus Christ Savior. Ang uban dili mo tuo si Jesucristo manuluwas. Pero basahon nimong Biblia gyapon, John chapter 14 verse 6. Jesus answered, "I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me." Sa Bisaya papagasulti, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ang kinabuhi. Way makaadto sa amahan kundi moagi nako. Tiaw mo na. So di ka malangit kundi ka moagi ni Hesukristo mga kabombo. Kini ako dili tumutumo. Kini ako dili niingon nga ako rang opinion ha. Nagbase kog Biblia. Kaya ang Biblia pulong man na sa Dios. Mga kabombo. Pulong na sa Dios. Unya, kini aga kung kita mo tuo sa ato ang giisip nga manunubos nga si Jesus Christ. Kung nagtuo ka nga si Jesucristo Savior, kung nagtuo ka nga si Jesucristo manuluwas, lakton pagka-istorya, malangit dahil ka. Ang kriminal, nagtuo man ng Jesus Christ. Ang mga drug addict, nagtuo man na ni Jesus Christ. Ang uban mga rapist, mga manglulugos, ang manglugusay, nituo man sila ni Jesus Christ, ayaw ko na malangit po na sila. Sumpay mga kabombo mao ni. Basa ang James chapter 2 verse 14. Mga igsuon ko, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo magaingon nga siya dunay pagtuo apan wala siya'y binuhatan. Nagtuo pero way binuhatan. Nagtuo siya nga si Jesus Christ Savior, si Jesus Christ manuluwas, apan ang iyang lihok, iyang aksyon, dili man siya Christian, dili man Kristiyanos, tulibagbag mangyapon. Kung tinuod ka nga nituo ni Hesukristo, dapat mausab ang imong lihok. Di na ka masigtagay, di na ka masigsugal, di na ka masigpabadlong. Masuko ang Jesus Christ, ana. Masuko ang Ginoo, ana. Dapat mo follow ang imong action kung tinuod ka
Kung tinud-anay ka nga mituon ni Hesukristo, mo follow ang work, mga kabumbo, mga binuhatan. James chapter 2 verse 20. Buang-buang kinanglan kapabang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat, way kapuslanan, tiaw mo na. James chapter 2 verse 20. Buang-buang kinanglan kapabang saysayan nga ang pagtuo nga dili ubanag mga buhat, way kapuslanan. So dituo ka unya way buhat, awa gid sa kapuslanan, mga kabombo. Sumpay. James chapter 2 verse 26. Ang Bisaya sa James kay Santiago. James chapter 2 verse 26. Kaysa mga patay ang lawas nga wala nay espiritu, patay usab ang pagtuo kun way mga buhat. Tiaw mo na. Patay ang pagtuo kung way buhat. Faith without work is dead. Buot pasabot, kung nagtuo ka nga si Hesukristo manuluwas, apan ang imong binuhatan, sukwahi, dili ka Kristiyanos, sugarol gyapon ka, palahubog gyapon ka, tulibagbag gyapon ka, sa ato pa dili tinuod imong pagtuo. Dili tinud-anay imong pagtuo. Kaya ang tinuod nga mituon ni Hesus, makita man sa mga binuhatan, mga kabombo. Kung Kristiyanos ka, ang tao makaingon, kanisa buutan kayo, manimaw na. Makita sa tao ba, nga ikaw na ikausaban, nga mituo dyan ni Hesus, dili kay tuo-tuo lang. Dili kay nituo lang ka, unya, layo kanang dili kinasing-kasing ang pagtuo, mga kabombo, no? Unya, ang ato ang kaluwasan pinagi na sa pagtuo, o pinagi sa tinud-anay nga pagtuo, mo follow ang mga mayong binuhatan, mga kabombo. Naluwas ka dili pinagi sa pagsubay, pagsunod sa napo, kasugo or sa mga balaod, mga kabombo. Galatians chapter 2 verse 21. Wala ko isalikoy ang grasya sa Dios, kay kon ang tao isipon sa Dios nga matarong pinagis balaod, kay kon ang tao isipon sa Dios nga matarong pinagis balaod, walay kapuslanan ang kamatayon ni Kristo, tinuod. Kay kung ang tao maluwas iyang kalag pinagis sa pagsunod sa balaod, way kapuslanan ang pagpakamatay ni Hesukristo ibabaw sa krus. Mao nagpakamatay si Jesus sa krus kay aron luwason ang atong sala, mga kabombo. Mao ninyo sa I am the way, wala mosulti si Jesus Christ, I am one of the way. Kay kung nisulti pa si Jesus nga I am one of the way, sa ato pa naaday option, naaday lain pamaagi alang sa kaluwasan sa kalag sa tao. Apan ang gisulti ni Jesus, ako ang agianan, ako ang dalan. Wala mosulti si Jesus, ako usa sa mga agianan. Ang gisulti ni Jesus, John chapter 14 verse 6, I am the way. Siya ra gyud, wa nay lain nga agianan. I am the way. Sabi siya pa, ako ang agianan, ako ang dalan. Wala mosulti si Jesus nga ako usa sa mga agianan. Meaning wa nay lain option. Si Jesus Christ pagyud, kay kung makaluwas pa ng imong mayong binuhatan, makaluwas pa ng imong subay sa 10 commandments pangumpisal sa pari, may padi ay wa na lang nagpakamatay si Jesus Christ ibabaw sa krus. Nasabtan ko ninyo? Muna yung purpose ni Jesus Christ. Nagpakamatay siya sa krus, aron luwason atong mga kalag, luwason atong mga sala. Kaya kung naapay lain nga option nga maluwas atong kalag, may pawa siya nagantos, may pawa siya nagpasakit sa krus, may pawa siya nagpakamatay sa krus, kay naaman di ay lain nga opsyon sa atong kaluwasan, tungod kay way lain nga opsyon sa kaluwasan. Mao na nga si Jesus, nagpakataw ang Dios anak, pinaagi sa lawas ni Jesus, og nagpakamatay diya sa krus. Sa diyang ni awas yang dugo, gihugasan atong mga sala, mga kabombo. Mao na siya, nasabtan ko ninyo. Alas 8:56 na sa gabi,